Maayong hapon, ako si Munching Auxtero. Kini ang Sugbo News Update Live. Tungod sa baha sa kusog nga uwan, ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, PDRRMO, nagpada og mga rescuers sa Pinigrove, Lapaluma, Labangon, Dakbayan sa Sugbo. Tabang sa silingan nga LGU, duha ka rescue team sa Kapitolyo ang nitabang sa rescue operation sa Pinigrove, Lapaluma, Labangon, Dakbayan sa Sugbo. Ang PDRRMO Command Center sa Kapitolyo nagpadayag sa bayanihan nga sistema sa pagtabang panahon sa kalamidad. Kaganiha na sinati ang mga pagbaha sa Sugbo tungod sa kusog nga uwan. At tangi ang dugang pang mga balita dinhilang sa Sugbo News Update Live.